Unsa ra sila manilin gabi eh, Mars? Nga lagubo naman sa silang birto. Mura man sa taong kag just now anak nila ay nga kada adlaw naglagubo na ilang balay. Mao sad bitaw. Kapuya na nila ginajug away. Milagro na kay. Oh, asa naman po kaday? Wa jud nagpalibak. Ngano ka oy? Asa man sa ka? Nagbantal naman sa taong ka nang imuha taong. Palingkura sa ko, Mars, be. May gay wa ka nagdasi mo lamesa ron, wa ka naglukdo. Marinola. Wala lagi ko'y kusog. Igong kusog nga ilukdo ato, Mars. Oy, akong lamisa kay wa pa jud na ko kapamahaw kay wa ko ganahe jud og kuha lagi, Mars. Oy. Anhi lang sa ko sa inyong ha, Mars Imsay, be. Uy, kapoy na jud kay ko nimo, Mars. Oy, sig paminaw. Uy, ah, Mars Chris, oh, basig ganahan pa na maminaw nimo. Na, Ginoo ko magsige ra siya balik-balik sa iya sugod. Di jud. Sige ra balik-balik, mauni Di, jud, mauna. Mars. Paguman muuli ra na siya didto ng Alberto. Di, karon final na jud ni, last na jud ni. Na, gikapoy na ko ng final, murag napo na ko kadungog ana, Mars. Sus. Ako na pa day, Mars. Napo na oy. Kada ko na Pay day mi kuwan. sige. Mars Chris. Away away Albert Sige di ay. ingon. Din ako, sige suka pero Sige. tunlon ni Sige, pabalik. di, di. Bawlaw nimo manilin. Di, Mars, karon mao na jud ni. Di na jud ko magigbalik jud. Di na jud ko muli jud sa Final mga na jud. jud na. Final na jud ni. Final answer. Paita ni pagpuyo ng inaning pamilyado na taba. Bisya tinuod nagtipon me. Magsige pug away. Kini sa sawaho iluuran kay sa tanan. Gamay hinungdan padakon. Itil pang anaag baba. Sus, paita gina ko asawa eh. Tuan na puro si mga amiga nagdadana sa tugputos. Ako na tayo mauwawan ani. Pero kibaw ko kung sa pakilig niya akong asawa para mauli ito. Kibaw na ko ni akong asawa. Unsa kong hatag niya. Kanirang buwak. Makakita siya ning buwak ka. Musiga di yung mata. Bulugon na tanan ning buwak nga plastic. Paita niya sawaha. Sige lang, ang tuso ng juti ka day. Pero ako ipaagi og thrilling. Isuksok balik lubot para kiligon sa kunuhang panuhay. Murag So, final karang question na final sad na. murag ato pa nang niaging milenyo. Hangtod karon wa pa Ay, gyud. dili, dili jud, Mars, kini Mars. final na jud ni. Tagaan ta ni chance. Final ha? Oh, final Oh. na lagi ni, dili na jud ko Oh, muuli pa ni mag-apas-apas ang Albert. imong bana day ha. Ay, di na jud ko mukuyog. Oh. Final na ni. Year 2024 mao na jud ni. Di na jud ko mobalik pa sa akong bana nga way ayo. Nya mo ka, Mars. Tuo na lang lagi mo, Mars, aron madali ta Mutuo lagi ko ta, mutuo mobalik ta. lagi. Di na jud ko muuli jud. Last na jud ni. Jud ko muuli. Pick up. Di na lagi ko muuli. Basta agi na ko ninyo, Mars. Ang pason kay diri sa iyang bana mo kuyog-kuyog. Mulaya sunod ato sa nipaan o ato sa pahan. Ay, di na ko. Dili na lagi jud lagi ko mukuyog. Hilang, pauli ka to. Dili na ko mobalik nimo. Dili sa balay sorry na Ning ko na. ingon ako nga final na karon 2024 February, di na ako muuli. Unsa naman taong kay sige na. Sorry ba? Sorry. Kapila naman ka na sige pangayo og sorry. Pick up nimo. My loves, buhaton ako ang tanan. Maangkon ka lang. Ah, sure ka? Buhaton nimo tanan. Sa so, kung magpakamatay ka, magpakamatay ka. Kaya nimo? Buhaton nimo? Buhaton ako tungod og alang nimo. Ay, pick up nimo kada ka na ko na kadung ka na 1 million times na nimo gisulti ka. Final na ni, dili na jud ko mo. Flowers. No, oy. Sana. Wala ni, wala ni duta gud ani, my loves God. Nauli sa stuan na. Ala, ito na, kana pa mo ko na kung gipaabot gud ay dugaya man sad ka. Ang angko kay kibaw biya ka nga Haba dugay. ng hair, haba jud kay kong hair jud. Kibaw biya ka nga dugay kay turok mo Mars, ato. gamay ang atong buhok, Mars. Mayatak ka nimo, Mars. Sa pa diha ay gitagaan ra kag plastic nga buhak nag-igat-igat sa ka diha. Matay nimo manilin. Ay, plastic. Tawag ko mga Mars. Inyo mga bana, dili mo atuod mo nag-away pero wala sad mo tigaay og roses. May pa ko na pa ko roses. Ay, Tana may lang tana. Na, mag ready to ig ig ako. Maligo ko. Hindi makibaw na di ka kung sa matabo ng maligo, di ba? Tara, tara, tara. Balik na diri ha, ug mag-away mo. Balik diri ay. Tukol ka mihana ka. Sa gid mo day. Plastic ra nga buwak. Maogilig. Nya gisimot-simot pa murag naibaho. Wa ra ba? May pang utot siyang bana paho pa ato.